thoughts and motives. Such people will one day have the privilege of seeing God and talking to Him face to face. Happiness comes from being a peacemaker, for such are God's children. Happiness even comes from being treated badly for doing what's right. Just remember that no matter what happens, your place in heaven is secure. Strangely enough, you'll find yourself blessed even when people insult you, persecute you, and lie about you because you have accepted me. When this happens, be glad, because it shows that your name is written in heaven and that your reward will be waiting for you there. Remember, the prophets were treated no differently. If you hold on to these values, you will be the salt of the world. Ayaw higugma! Nagpaminaw ka sa bagong tingog sa karaga. Hope Radio, nagahatag kanimo sa paglaom niini masamok ug walay kasiguruhan nga kalibutan. Ganda mong kuluyan,
mga higala sa Hope Radio Philippines Butuan alas 12:25. Aduna ka ba'y problema sa imong pagtuon may tungod sa balaang kasulatan? Ikaw ba nagkinahanglan og dugang katinaawan bahin sa Biblia? Higala, ikiling ang imong igdulungog sa pagpaglinghog niini nga tulumanon. Bible Study on the Air. Bible Study on the Air. Usa ka oras magtudlo kanimo sa insaktong pagtuon sa balaang kasulatan. Bible Study on the Air. Magagiya kanimo ngadto sa kanturan. Maayong udto na usab kaninyong tanan mga higala, mga kapaglaom, mga suking tigpaminaw nga sa walay paglubad nagasunod kanunay sa mga programa din sa Hope Radio Philippines Butuan, tibuok Caraga Region, bisan pa ang atong mga kapaglaom, mga kaigsunan sa kasikbit nato ng mga probinsya, Dasleite, Bohol, part makaigsunan sa Cebu, Bukidnon, Misamis Oriental, Davao de Oro, welcome ang tanan mga kaigsuunan. Gusto mo mo paabot sa inyong mga pangutana, reaksyon ninyo. Palayog lang ko ninyo sa pag-text sa itong cell number sa 0938-209-2812. Ako ang balikon mga kaigsuunan, 0938-209-2812. Ato pong gitimbaya ang atong mga tanan nga mga donors o sponsor sa Hope Radio. Sulod og sa gawa sa to ang nasud. Salamat ninyong tanan mga kapaglaom sa inyong wala gyoy paglubad do nga pagsuporta financial sa buhat sa Ginoo. Ato makiksunan sa Amerika, labi na dias lasdak, maayong udto ninyo. Agabi ikaroon sa ila, maayong pagpaminaw ninyong tanan. Tanan nga mga taga-US, atong mga FW nga nagamonitor, ato pong mga distrito sa nagkadayang mga dapit sa Caraga Region, o ba natong mga district leaders, atong mga pastor no, sa nagkadayang mga Protestant. Salamat ninyo mga pastor. Uban usab atong mga kaabag, mga interesado, labi na sa mga bag-o pag yung nakadawat sa bautismo, mayong pagpaminaw ninyo. Uban gyapon sa atong mga administrator, atong station manager, Pastor Cubilo, production manager, Pastor Will Arrogante, mga kapaglaom, ang atong pagpanag-uban, ato kinipag-ablihan sa pag-ampo. Salamat Ginoong Dios, ining takna karon sa kauntuhon. Magapadayon na pudmi pagpamalandong sa imong pulong. Palihog Ginoo, giyahimi pinagi sa balaang espiritu, aron kami Ginoo magkaila magkasabot sa imong mga pulong ug kanimo nga nagasugo kanamo. Panalangin ni Ginoo, tanang donors ug sponsor sa mga buhat, uban sila mga panginabuhi sa matag adlaw. Ikaw sa magapanalangin sa mga kahimanan ni nga station, paban sa mga nagdumala. Salamat Ginoong ikaw magpasaylo namong tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Bible Study on the Air. Matod pa mga kapaglaom, ubay-ubay kini nga mga
pangutanay karon nga angay natong pag tagaan mga kaigsunan og pagtagad. Gikan ni kang 7902. Matod pa niya nga, kapaglaom sa Isaias Kapitulo 1, Versikulo 13, dulumtana naman lagi atubangan sa Ginoo ang adang papahulay. Nganong inyo pa man ang gisunod? Okay. Atong sulbaron mga higala kining Isaias Kapitulo 1, Versikulo 13 kon masuko ba ang Dios sa adong ipapahulay? Mamanay atong imong pagsabot. Unang-una, ang Dios igsuon dili magdumot, dili masuko sa iyang balaod. Sampol, kanang sugo sa napulo ka sugo nga bantayan mo ang adong ipapahulay aron sa pagbalaan ni ini. Ang Dios dili maligot-got, dili masuko sa iyang balaod. Kay iyahaman na. Tanaw na to ang Isaias 1:13 kon ang gidumtan sa Dios ang adong ipapahulay ba or ang mga tao nga mga makasasala. Sugdan nato ni paghusay mga kaigsunan. Unsay context ni ini? Alang sa imong kasayuran, pinalangga ang igsuon, ang sugilano ni ini kay kanin panahon na manggod ang Israel na bahina sa Northern o Southern Kingdom. Ang Ginoo na ay minsahi ngadto sa taga Southern Kingdom of Israel. Ang Southern Kingdom, duhara na katribo sa banay ni Benjamin o banay ni Huda. Ang Northern Kingdom, napulo katribo. Sa di pa tamulargo sa versikulo 13, unahon sa nato ang versikulo 1 o unsay nahitabo. Matod pa din eh, ang pananaw ni Isaias ang anak ng lalaki ni Amos, ang iyang nakita mahitungod sa Huda o sa Jerusalem. O sa mga adlaw ni Uzias, nga matod pa Uzias, Jotam, Akas o Ezekias, nga mga hari sa Huda. So kining mga hari nga gisgutan, mga kaliwat ni Haring David sa Southern Kingdom. Kining tulo ka mga hari may mensahe ang Dios ngadto kanila. Unsa may mensahe? Matod pa sa dos. Sa bersikulo 2, pamati o mga langit o patalinghog o yuta kay siyoba nagsulti ako nag-alima og nagtudlo sa mga anak og sila nanukol batok kanako. Unsay context? Ang Southern ni nagrebuilde, nagsukol batok sa Ginoo. Sa bersikulo 3, ang baka nakaila sa iyang tag-iya og ang asno sa pasungan sa iyang agalon. Apan ang Israel wala makaila sa iyang Ginoo og ang agong katawhan walay pagtulutimbang. Kay ingon ani manggod, once nga makahari sila giyabag, mayabag pod mga kaigsuonan ang mga tao. Kon daotan ang hari, mo nang giingon niya, alam ba alamon Solomon, kon ang usa ka punuan maminaw sa kabakakan, ang tanan niya mga sumusunod, lunlun mga daotan. Sampol, sa diha nga si usa ka hari igsuon sa Northern nga nakigrelasyon kang Jezebel, ang Israel nagrebuilde sa pagsimba ngadto kang Astaroth, ngadto sa kang Baal. Ang nagpabilin si Elias og dunay pipila kawala mosunod
sa mga Diyos-Diyos. So mauna ang isyu din he. Sa versikulo 4, o makasasala nga nasud. So ang Diyos dun ay pag kanabang nagpadayag ang Diyos sa iyang kasubo batok sa Israel nga unta ang tanan nga mga butang gihatag na sa Diyos kanila. Mauna ang ingon o makasala nga nasud o sa kakatauhan nga natugob sa kasalanan o sa kakaliwat nga mamumuhat sa dautan mga anak nga nagapatigayon sa kangilad o mingbiya kang Hiuba, gitamay nila ang balaan sa Israel, sila na nagpahalayo o na nagpanibog. So kunin mong tanawin ang background, doon ay pag-backslide nga nahitabo diha sa nasod sa Israel. Pero, paminawa, bisan taliwala sa ilang pagkayabag, gahimog gihapon silag mga piyesta, katong piyesta sa mga selebrasyon nga gisugo, ilag gihapon gituman. Naghimog gihapon silag mga tulumanon, pero unsa may giingon sa Ginoo. Sa versikulo kining versikulo 12, sa diha nga kamo unsa may giingon sa Ginoo. Sa versikulo 11, mag-unsa man kanako. Pero ang ilang halad permanente, ang operation diha sa simbahan permanente, ang ilang mga tabernakulo permanente, ang paghalad mga kaigsunan. Kumbaga gahatag sila gikapulo, nag-support gihapon sila sa buluhaton or ministry. Kay nagsalig sila igsuon. So mao ni ang kung mularggo mangudto sa bersikulo 13 nga wala tay pag-investigate sa kanang background, magkalandra ka sa tung agi onya maghimo na lang dayon tag interpretation nga wa muhaom unsa may pananaw sa Dios sa iyang katawhan. Sa iyon kamatud pa diri sa bersikulo kining Noibi, ingon ang Dios, kung wala pa si Hiuba sa mga panon, magbilin alang kanato o madyutay nga salin, mahimo unta kitang sama sa Sodoma, mahimo unta kita sama sa Gomora. Muna igiingon ni Isayas. Matod pa sa Diyos, pamati aninyo ang pulong ni Hiuba. Kamu nga mga punuan sa Sodoma, patalinghugi ninyo ang kasuguan sa among Diyos, kamong mga katawhan sa Gomora. Sa iyon ka ana, ang Israel, ang Southern Kingdom, ang ilang pagkinabuhi, mura na kuno silag Sodoma o Gomora. Sa versikulo 11, ingon ang Dios, mag-unsa man kanako ang gidaghanon sa inyong mga paghalad. Tanawa, paghalad, nag-ingon si Hiuba, nakabaton na ako og igo sa mga halad nga sinunog sa mga karnero og sa mga tambok nga linalugan nga mga mananap og ako dili mahimuot sa dugo sa mga laking baka kon sa mga nating karnero kon sa mga kanding nga laki. E o Ginoo, sige mo halad og halad nga kalanon mga pinatambok nga mga baka, nagdaghan na inyong gihatag. Pero unsa ingon sa Ginoo, nahimuot ba ko ana? Ingon ang Dios, nahimuot ko. Sa bersikulo kining 12, sa diha nga kamo manganhi aron sa pagpakita sa atubangan ko, kinsay nagkinahanglan ani agikan sa inyong mga kamot aron tumban ang akong mga hawanan. Bersikulo 13, ayaw na pagdala og mga halad nga kawang lamang. Ang insinso mo'y usa kadulumtanan alang kanako. Ang bag-ong bulan og ang adlawng ipapahulay, ang pagtawag sa mga maligdong pagkatigom, ako dili na makaantos oban sa kasalanan og sa maligdong nga mga pagkatigom. So maunay
giingon sa Ginoo. Dili kay ang adlaw nga igpapahulay maoy gikaligot-gotan sa Dios nga kining nganong kamong mga Adventist nagsunod mo sa Sabado nga sa Isaiah 1:13 ang Dios wa man may naligot-got na ni ana. Dili ang Sabado mo gikaligot-gotan sa Dios kay iyahan ng balaod ang mga tulibagbag nga mga Israelihano ni adtong panahona. Wala mahimuot ang Dios sa diha nga musimba sila sa panahon sa adlaw nga igpapahulay. Musulod sila sa bala ang dapit nga Ginoo, inyong gihugawan, inyong gitumban ang akong mga bala ang dapit. Ang ingon ang Dios, di na ko makaantos sa inyong mga kasalanan. Nagpasabot ba diha nga ang igpapahulay wala na naara gihapon. Unsa may giingon sa Ginoo sa bersikulo 15, sa diha nga bayaw ninyo ang inyong mga kamot, taguon ko ang akong mga mata. Gikan kaninyo, oo, sa diha nga kamo, magahimo og daghang mga pag-ampo, ako dili na mamati ang inyong mga kamot na nga puno sa dugo. Wa may kapuslanan magsigi kag ampo o niya kriminal kawatan. Manang sa Proverbio 28:9 pinalangga nga igsuon, ingon ang Dios, kadtong nagapalingog-lingog sa dulungog, gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pag-ampo dulumtanan. Bible study on the air. So unsa may mensahe nga gipaabot sa Ginoo ngadto sa Israel aron dunggo na ilang mga pag-ampo? Versikulo 16. Panghunaw kamo, panglinis kamo. Ibutang sa halayo ang inyong daotang mga buhat, gikan sa tubangan sa kong mga mata, hunong na pagbuhat og daotan. Unsa oman? Versikulo 17. Pagtuon o pagbuhat og maayo. Pangita ang hustisya, tabangi ang dinaugdaog, hukme ang matarong, ang balo og ang ilo, labani ang mga babaeng balo. 19. O marikab mo karon, usahan ta paghusay nagingon siyo ba, bisan pa ang inyong mga sala, lubos mapula sila mahimong samas maputing balhibo sa karniro. Ako nagapanghinaot, igsuon nga inyo nang nasabtan, nga ang adlaw ng ipapahulay, iyan na sa Dios, balang adlaw. Kung ako o sa kataong makasasala, nagbuhat og daotan, sa diha nga ako musimba, ang Dios dili mahimuot. Magsigi kog simba, magsigi kog palahubog, sigi kog panigarilyo, sigi kog sugal, bisan ang adlaw Sabado, Sabbath keeper ko, ang akong pagsimba, ang Dios wala mahimuot. Dili kay ang adlaw Sabado moy wa kahimot is Ginoo. Ang wala kahimot is sa Dios ang nanimba og ang ilang binuhatan. Mabitaw nga sa bersikulo 18 ingon Ginoo, moari mo nako maghusay ta. So, unsaon man sila? Ingon ang Dios aron magpadayon ang ilang pagsimba. Sa Jeremiah 7, versikulo 3, ingon ang Dios, gusto mo magpabilin mog puyo sa akong nasod nga gihatag ninyo mo ninyong buhaton. Jeremiah 7:3, mao kini ang giingon ni Hiobas mga panon, ang Dios sa Israel, usba ninyo ang inyong kagawian o ang inyong mga binuhatan aron kamo papuyon ko ni anang dapita. Dili ang adlaw Sabado magikasukan sa Dios. Kay nga tong tekster mga higala, matod pa niya nganong nagsunod mo ng Sabado nga ang Dios nasuko naman ni ana. Dili ang Dios masuko. Sayang bala ang adlaw. Ang kasukan sa Dios ang naglapas. Salamat igsoon. Bible study on the air. Palayo ko ninyo ha sa pag-text sa atong cell number sa 09-38209-2812. Bible study on the air. Matod pa mga higala kang last number 2832, matod pa niya. Nakasabot ko sa tanan nga akong nabasa sa Biblia. Maong nagsulti ko aron ang tanan, tanang tigpaminaw dili mga laglag. So, buti pasabot sa atong tekster mga kaigsuunan. So, hito na daw siya Bible, kay nagbasa siya. Pero, iyang nakita ba nga ang
tinudloan sa Adventist ang atong pagtudlo dinhi sa radyo sukwahi sa iyang pagsabot o sa iyang nabasahan o sabot ipasabot. Mao nang nag-text siya matod pa niya nga. Nagsulti ko aron ang tanang mga tigpaminaw dili malaglag kay but ipasabot gibadlong ko niya sa atong texter kay kamo nga naminaw karon og motuo mo sa akong gisulti gikan sa Biblia mga laglag man daw mo paminawa kay ang kay daghan ra bagyod ang tigpaminaw sa Hope Radio dili lang kay mga sabadista pati ang ubang mga pagtulunan gustos Ginoo ang tibuok kalibutan maluwas. Manay matod pa niya, gustos Ginoo walian ang tibuok kalibutan aron maluwas. Mauna nga matod pa niya, ang akong tambag nimo, tiwa sa pud pagbasa diha sa Roma 14:22 ngadto sa 23 ang bersikulo aron masabta nimo nga ang baboy ipakauna. Okay. May muot man daning atong texter. Salamat kaayo. Iksuon, no? Tanaw na to. Kung naay baboy dire na mga unta, ako maniud to koron baboy may akong kaunon basta kay naay baboy dire. Tanaw na to. Kay matod pa niya mga laglag ang tigpaminaw sa radio. Nga laglag na hinuon nangundang nagkaog hugaw mga laglag na hinuon nangundang nagbisyo mao na hinuoy pagpangimperno kay mong may Biblia basahan ninyo kinirabang Roma 14 kung di nato ni masabtan ang interpretation sa uban nga kining nga kapitulo nagtugot na pagpakaon og baboy og gitugutan na sa Dios ang tao sa pagpili sa iyang gusto nga daw ipabahulay. Masabado man o Domingo basta kay naaakay gipili. Iksuon, kung atong sugdo ni sa sinugdanan, sa versikulo 1, may isyo nga nahitabo dito sa kanang Roma. Gi-address man ni Apostol Pablo sa Roma nga kining about ni Iksuon sa vegetarian o sa dili vegetarian. Pero kining duha ka grupo, usa sila diha sa church. Buti pasabot ang isa vegetarian, vegetarian gani, vegetarian nga tao, dili ginamukaon og baka, karnero, kanding, manok, isda, labaw ng baboy. Basta kay may dugo, di gina sila mukaon. Mauni ang mga vegetarian. Nahitabo ang kagubot dito sa Roma, mauna nga gipadadaan ni Apostol Pablo Iksuon og kanang minsahi. Matod pa din ay may tungod sa tao nga maluyag pagtuo. Dawatan ninyo siya apan dili aron sa pagsaway sa iyang mga dinahom-dahom. Kanang pulong dinahom-dahom. Wala gid nay kasiguruhan mga kaigsoonan. Dili ba gabasig Bible kay ang usa ka tao nagatuo nga makakaon siya bisan unsa. Samtang ang taong maluya, makakaon sa mga utanon lamang. Mauna ilang mga dahom-dahom. Ang nagakaon, kinahanglan dili magatamay sa wala magkaon. O ang wala magkaon, dili magahukom sa nagakaon. Kay kinisiya, gidawat man sa Dios. Question, baboy bang buti ba sa botani? Buti pa sabot ang sample. Ako, mukaon kog baga, karnero, kanding, manok, isda nga, may himbis, may kapay. Pero katong mga dulumtanan, baboy, iring, iro, ilaga, talukto, tabili, American frog, unggoy,
mga kinason ko gita, dili ko mukhaon ana, kay gidili gina sa Dios. Mao na ang pagkaon nga gitugot sa Dios ang may himbis, may kapay, o kato may kuko nga pikas, may tel nga buak. Ang conflict nila mao. Sa unang panahon, sa panahon ni Apostol Pablo, ang mga magkakaon o bisan-unsa, kanang ba't ipasabot banggod, makakaon sa bisan-unsa, mukaon siya kanang gitugot sa Dios nga mga pagkaon, mukaon po siya o gulay. Mao man ang sakto gyud. Samtang ang vegetarian, vegetarian na gyud, sadi gyud sa muka og manok. Ilang giila sa mukaon og karne nga ang mga vegetarian sa unang panahon, sa panahon ni Apostol Pablo, ilang giila nga mga maluya og pagtuo. Kamo kay nag-vegetarian mo, luya mo og pagtuo. Matong ingon ni Apostol Pablo, ang nagakaon, dili magatamay sa wa magkaon. Buti pasabot, kadtong nagakaon og mga utanon, ayaw ninyo siyag sa waya nga maluyag pagtuo. Ang mukaon og baka, karniro, kanding, mga gitugot sa Dios, ayaw pod ninyo sa waya ang nagkaon og ang wala magkaon. Muna'y buti pasabot, iksuon. Mao na isyo, karong panahon na nabali, kay ang mga hawod karon mahitungod sa pagtuo ang mga vegetarian na. Di ba ang mga vegetarian karon labi na dihas bukirang bahin sa bayugan. Unsa may isyo nila, nga maluwas pa'y ginamos ninyong mga taga-misyon nga nagkaon og baka. Kay nagtuo sila nga ang pagka-vegetarian, mas duol sila sa Ginoo, mas ligon sila pagtuo, kay nagkaon sila og pangat. Nagkaon sila mga beans, nagkaon sila anang murag, si tawag anang murag mga karton og purma, mga kaigsunan nga harina, bitaw nga mga gipang pangpauga. Kana bang murag karton nga gipang basa? Mga harina, mga giyapo na? Mga gluten ba? Muna nga, ang mga vegetarian karon nagtuo sila nga mas ligon ang ilang pagtuo. Labi na ng doktrina bitaw ni Johnny Gilera ng Country Living dia sa Esperanza, nga di kuno sila madutlan o COVID kay mga vegetarian sila. So nagtuo sila nga kanang mas ligon sila kaysa uban nga mukaon og gulay at the same time mukaon pod og manok. Kay matod pa nila nga dili maluwas ang mukaon og kanang baka, karniro og kanding. So kani nga isyo naa na ni sukad sa una mga kaigsunan. Munang ang si Apostol Pablo nagingon nga, si kinsa ka ba nga magahukom sa binuhatan sa lain, sa atubangan sa iyang agalon, siya anha mubarug og mapukan og siya pabarugon kay ang agalon makahimo man sa pagpatindog kaniya. Unsa may isyo about vegetarianism o sa pagkaon og karne? So karon ato ning ipadayon. Sa bersikulo 13, si Apostol Pablo nag sugyot, matod pa niya, busa kinahanglan dili kita maghinukmanay. So tiyanta mo, kini nga isyo, dili apil ang baboy, ang iro, ang isda nga walay kapayg himbis, aning isyu ha. Kasi Apostol Pablo dili kumakaon og hugaw mga kaigsunan, di siya muka og baboy, kay mga Hudiyo ni sila. Ikaduha, nakabalo sila sa balaod sa Dios. O sa baygon Apostol Pablo, maghinukmanay sa usa og usa. Kay karong panahon na ang kusugmang hukom ang mga vegetarian. Sa unang panahon, sa panahon ni Apostol Pablo, ang kusugmang hukom ang nagkaon og karne nga gitugot sa Dios ngadto sa mga nagbegetarian. Nga ilang gila, kakama mga vegetarian minus magkusog o niya luya magpagtuo. So gisulbad ni Apostol Pablo kini nga isyo. Sunod,
Ingon Apostol Pablo, kinahanglan dili kita maghukmanay ang usag-usa. Hinuno a kinahanglan magahunahuna kamo sa dili gyud magbutang og kapangdulan nga makabalda diha sa agianan sa inyong igsuon. So di ta maghimo og mga makapapandol. Pinaagi sa Ginoong Hesus, matod pa sa 14, nasayod og masaligon ako nga walay butang nga mahugaw diha sa kinaiya. So nagisgot og batasan. Kung naa ang Kristo sa imong kinabuhi, pinalangga nga igsuon, ma-vegetarian ka man or dili, ang imong kinaiya, dili ngilad. Kaya na ay mga tao nareporma ang abuhan ragyod. Nareporma mga kaigsuonan ang kaldero kay ang nasulod dili na kanding. Gulay na. Pero ang kinaiya mga kaigsuonan sobra pag kanibal og batasan. Chismoso, chismosa, kusog manghilabot. So wa gyapoy kapuslanan. O kumakaon kag karnero, ngilad kag kinaiya, sobra papog iro ang imong batasan. Pero kung naa si Kristo, ingon Apostol Pablo, walay hukmanay. Nasabtan ba ninyo, mga kaigsunan? Kaya nahitabo ka na sa ubang mga dapit. Nga, may dapit mga kaigsunan, nga dili gyud paagihan og baka, karabaw kay hinbalaan kuno ang ilang lugar. Ang mananap, dili pwede makaagi, pero nagpuyo diha ang mga mananapaw. O, asa may hinlo diha ang baka nga mananap or ang mananapaw. Di hinuon pang disiplinahon. Muna'y dakong problema. So, wak mo ako mag-isgot o gasang lugar. Bita mo na'y problema. Muna'y ngunay Apostol Pablo nga. Masaligon ako. Kay tungod batod pa. Ingon na Apostol Pablo kay kini mahugaw alang sa tao nga nagahuna-huna nga hugaw kini. Abi ninyo ang uban magbasa ni. Kamu mga sabadista, huna-huna ra ninyo nga hugaw ang baboy. Igsuon ang baboy. Bisang pag moingon ta nga hinlo atong huna-huna, ang baboy hinlo na, huna-huna ra gid nato. Kay bisag unsaon pa ka hinlo sa tong huna-huna, basta moingon ang Dios ang baboy hugaw, hugaw gid na. Ang atong unahuna rin naghinlo ni ana, pero hugaw gina. Kinsi, kay kun tungod sa imong pagkaon, nasubo ang imong igsuon, wala ikaw magagawi diha sa gugma. Oh, pananglit, nag-vegetarian ko. Sige na kong kaon og mga gulay, etc. Muna akong lifestyle. Ang dili vegetarian, ako na silang pangsawayon og maglungag silag pagkaon panahon sa adong ipapahulay mag-asong ilang abuhan, ako silang sakaon, ako silang panghilabtan. Tungod sa akong pagka-vegetarian, napandol sila ang mga tao pananglit. Sunod, ayaw tuguti ang imong kanon. Maghisgot gani ang Biblia kanon. Buti pasabot, pagkaon nga gitugot sa Dios. Either gulay or isda, basta kanunon gani mga kaigsuonan, bromatos, mga mahinlo nga mga pagkaon nga gitugot sa Dios. Nga maoy makaingon sa pagkawagtang sa tao kang kinsa nagpakamatay si Kristo. Mawa ang mga tao mga backslide tungod sa dili mao nga sistema sa pagtudlo. Ingon Ginoo, ayaw itugot. 16. Busa ayaw ninyo tuguti nga panamastamasan pagsulti ang gipakamaayo ninyo. Kay ang gingharian sa Dios dili kalan-on o ilimnon kun dili pagkamatarong o pagkigdait o kalipay diha sa Espiritu. Ang interpretation na pud-ani sa uban. So kamong mga sabadista, di mo mangaon og baboy, di mo mga manginom sa makahubog,
Pero basahan ninyo, ang gingharian sa langit, dili kalan o dili ilim noon sa ato pa, pwede na dahi ta manginom, pwede ta mga ugbaboy, ayaw paghimog interpretation sa sama ni anak, kaya wala mag, dili may buti pasabot. Buti pasabot ni Apostol Pablo ba, ang gingharian sa langit, dili kalan on, dili bitapod tinuod bakaon, dili ilim noon. Buti pasabot ni Apostol Pablo, ang langit, dili nato makabuot pinaagig pagka-vegetarian. Ang langit, di nato makabuot pinaagis itong pagkaon o karne. Munibot ipasabot. Sample ako, di kumuka og baboy. Dili nako makabuot ang langit tungod lang sa baboy. Sabta ninyo. Pero malaglag ko kung kauno nako ang hugaw. Atong diwason. Kay matod pa ni mo, tiwas og basa aron di mga impyerno ng mga tao. Ikaw may nag-open ani, ato na yung tiwason. Pero, standby, makaigsunan, makadyot lang. Broadcasting the Advent Hope in Christ. This is DXIMFM 93.5, your Hope Radio. You're listening to Hope Oras manghigala sa Hope Radio Philippines Butuan, ala una dos. Bible study on the air. Salamat kaayos to mga viewers sa Facebook sa inyong pagpaminaw. Sister kanang maliga, maayong pagpaminaw. Sister Leticia Pitsuangco, gikan manghigala sa Cebu. Salamat kayo. Si Brother Don Hofilinia. Sister Berly Baino, salamat sa pagpaminaw. Sister Adigo, si Brother Lawrence Birador, mayong pagpaminaw. Si Brother Noel Labisuris, mayong pagpaminaw. Kanatong tanan, magkapaglaom, labi na diha sa kanang Bislig, Surigao del Sur. Salamat, no, mga kaigso na to sa Bislig. Sister Hapilo Mendoza, salamat sa pagpaminaw. Brother Junel Silagan, si Sir John Galion, maayong pagpaminaw. Gikan sa Surigao City. Brother George Ni, salamat sa pagpaminaw. Sister Judith Darasin, salamat. Brother Entod Darwin, Darwin. Brother Tata Tabunan Jr. Sister Arby, salamat sa pagpaminaw. From Duha, Qatar. Si Brother Andy Abraw, maayong hapon. Nganong dili man mo mangaon sa gibawal ninyo nga gihugasan naman na sa Dios basa ang buhat Jesus noybing atos 15 kadang baboy wa may magbawal ana ang Dios may naglitok ana at tangina igsuon kay ato nang sulbaron gyapon ang buhat 15 kon baboy bagyo na a buhat Jesus. Sister Cherry Lorca, Brother Mahina Irone, salamat sa pagpaminaw. Sister Jelby Bertolfo, gikan sa mga agoy. Ayong pagpaminaw mga higala na to sa mga agoy. Sister Marivic Estanio, Brother Jimbol Casida, salamat sa kanang pagpaminaw. Sister Rowena Pilayo, Brother Ernesto Alamo. Sister Brother Joy Alinar, Sister Marivic Estanio Bertolano, salamat sa pagpaminaw. Brother Jericho Gabotero, Sister Ninin Takyang, Brother Jackson Sasuman, salamat na minaw karon gikan sa konsorsya. Oh, og sa mga kaigsuna to singuog, salamat. Brother Dawiraw, salamat sa pagpaminaw. Og si Sister Maria Neri. Og uban pa na to, no, nga mga si Brother Joe Brown na minaw karon gikan sa Thailand. Salamat igsuon sa pagpaminaw. Brother Porio, Sister Ant Hemoya, salamat ninyo mga kapaglaom. Brother Semri Palo, salamat sa pagpaminaw. So padayon ta mga higala sa pagsulbad ni ini. Karon matod pa ni Apostol Pablo, kay ang gingharian sa Dios dili kalan-on or ilimnon, kundi dili pagkamatarong. Tinuod na pagkamatarong ang gikinahanglan. Pero question, kung mukaon kog baboy, muinom ko sa ilim nun makahubog, akong pangutana,
tarong bako at tubangan sa Dios. Ang tubag dili. Kay ngano man nisupak bangkos balaod sa Dios. Busa matod pa din ni pakigdait kalipay diha sa espiritu. Question. Kung mukaon kog mga mahugaw nga gidili sa Dios, doon na ba ko'y pakigdait kalipay diha sa espiritu ang tubag nga wala? Kaya kunin yung basahon ang Galacia Kapitulo 5, versikulo 22 ngadto sa 24. Ang bunga sa espiritu gugma, pakigdait. Bisan pag mag-vegetarian ka pa, wa kay pakigdait sa imong silingan, isig kataw, wa gihapoy langit atong padulngan mga kaigsunan. Bisan pag mukaon, di nata mukaon og baboy, baka na lang atong kaunon isda na lang nga mahimbis may kapay. Pero ang atong silingan nga kumaka og baboy, atong kontra, wa gihapon kay pakigdait at tubangan sa espiritu. Kay ang tinuod nga na ang balang espiritu, matod pa ni Apostol Pablo, gugma, pakigdait, kalipay, kalinaw, pailob, nga sa maong mga butang, walay kasuguan nga kabatok. So, matod pa ni mo, gitudloan talang kakapaglaomdan para nga di mga laglag ang mga tigpaminaw sa Hope Radio. Kay di ni mo, tiwason og basa nga, klaro ka idea sa Roma 14:22-23 nga ipakaon na gid ng baboy. Sa to pag kung mga una tag baboy, di na ta mga laglag og mauhon. Sige atong tiwason og basa. Siya nga, matod pa ni Apostol Pablo, siya nga, ingon nagaalagad kang Kristo, pagkakahimutan sa Dios, pagauyunan sa mga tao. O tinuod, mualagad kas Ginoo mahimuot ang Dios nimo. Pero kung nangalagad tas Ginoo nga nagsupak tas balaod sa Dios, sa sumala pa sa kanang Juan 9:31, nahibalo kita nga ang Dios dili mamati sa mga makasasala. Pero kung ang usa ka tawo masimbahon sa Dios og nagatuman sa iyang kabubuton, ang Dios magapamati og mahimuot kaniya. So kinsa may kahimutan sa Dios, ang nagtuman sa iyang sugo dili kadtong naglapas. Isulat ninyo ang teksto. Tinuod ba kapag laom makapahimuot sa Dios kung ang tao mutuman sa iyang balaod? Ay siyempre, kita bitaw mga ginikanan. Malipay matag atong anak mutuman sa atong sugo, ang Dios pakaha. Tanawan ninyo, di ba matod pa ni Apostol Pablo na himuot ang Dios? Isaias 42:21, nakapahamuot ka na kang Hiuba tungod sa iyang pagkamatarong, sa pagpadako sa kasuguan og sa pagbuhat ni ining nga dungganon. Sa to pa kun mutuman tag balaod sa Dios, ang Dios nga mao ang grasya nga si Kristo nga maoy nagluwas ka nato, mahimuot. Dili kay giluwas na ta sa grasya kanang sugo wa nanay pulos, sa may kapuslanan anang pagkaluwasa mga kaigsoonan atong ipadayon. Matod pa din he, busa kabuton ta ang pag-amot sa pagdinaitay o sa pagsalig sa usag-usa. 20. Ayaw gubaa ang binuhat sa Dios tungod lang sa pagkaon. Sige, balikan na to. Ang context ani, ang sinugdanan, ang conflict sa vegetarian o dili-vegetarian sa sulod sa church dito sa Roma. Unsa may dapit na ko-conclusion ni Apostol Pablo. Ayaw gubaa ang binuhat sa Dios tungod lang sa pagkaon. Sa pagkatinuod malinis ang tanang butang, apan daotan ang buhat sa usa ka tawo nga makapandol o bansa o ban pinaagi sa iyang pagkanon. Unsa may buti pasabot, ayaw gubaa ang binuhat sa Dios tungod sa pagkaon. Kita mga tawo binuhat sa Dios. Atong isig ka tawo binuhat sa Dios. Ang balaod binuhat sa Dios. Ayaw gubaa tungod lang sa pagkaon. Question. Ang Bible nag-ingon,
sa Levitico, ang baboy may kuko nga pikas, may til nga buak. Wala magapangusap sa kinaon. Hugaw kini. Sa unod nila ni ini, di mo magkaon, di pod mo maghikap sa lawas nga patay. A question, maayo ba na ang tubag maayo? Kung mukaon ko og baboy, akong giguba ang binuhat sa Dios. Nga balaod, di ko ko pagkanog hugaw, niya akong gikaon ng hugaw, di naguba. Akong lawas, ako ning gisudlan og kanang ilim nun makahubog, naguba ang atong lawas tungod sa atong giinom. Pag-ingon ni Apostol Pablo, sa pagkatinuod malinis ang tanang mga butang, oo, katong tanan nga linis, linis gida. Wala gay hugaw basta mulitok ang Biblia og hinlo, dili gid na hugaw. Pero nung ka nga nagingon ang Bible, nga ang hugaw, hinlo, dili. Ang hugaw, hugaw gida. Kaya ang hugaw, matod pa sa Jeremias 2:22, kinsabay makakuha sa butang malinis, gikan sa mahugaw, walay mausa. Bisan pag maggamit kag liha o daghang sabon, nahapatik na. Tanawan ninyo, sa versikulo 4 sa Job 14, kinsa ang makakuha sa usa ka butang nga mahinlo gikan sa mahugaw, walay mausa. Igsuon sultyanta mo, ang hugaw dili mahinloan. Ang hinlo maoy mahugawan. Ang nahugawan maoy mahinloan. Sampol, akong sinina hinlo, napiskan og yuta, lapok. Akong sinina naon sa man, nahugawan. Nganong nahugawan man, kay hinlo man siya, munang nahugawan. Pero ang hugaw, mahinloan. May kang akini, kapag laom, kini nga lapok, hinlo ni nga lapok, dili ni hugaw. Ah, sige, hugasin ng lapok, tagaik og lapok nga hinlo. Mawas out na lang na, dili gid na mapabilin nga hinlo. So kanang giingon mo, Brother Abraw nga Marcos, ang context ni anak, dili na baboy. Mga pagkaon ka na, basa ang Mateo 15, bauran ng ubana, tinapay ang ilang isyo, pero nangaon nga makapanghunaw. Dili na baboy. Sunod, matingabit ako sa mga tao magigsunan nga. Bisan gani ang atong gobyerno, nagkampanya nga di may kaon ng baboy, pero mga tao, basta Bible na gani isgutan, grabe ka diehard ni mga tao sa baboy. Sultenta mo ang baboy, mo'y pinakadaghan nga mga tao, pinakadaghan sa nagkaon og baboy nga mga tao magigsunan. Sa tanang mananap nga gikaon sa tao, ang baboy mo'y pinakadaghag nakapatay nga tao. Pero pag Bible na gani, basta na ang bitaw mo rag mo pabor gamay, dito ang tao. Pero niya ay Levitico nga litra por litra gyud nga ayaw mo kaon ini gidetalye, digid ang tao mo tuo. Pagbasa sa Isaias, tanan nakaon og karning baboy, akong sunugon di mo tuo. Pagbasa sa Buhatyes, tindog Pedro, paghihaw kumaon ka. Ingon Pedro, di ko Ginoo. Kaya wak ko kakaon sukad og hugaw. Ingon si Ginoo, ayaw paghingalig dili binala ng butang na hinuan na sa Dios. O kininahitabos katulo sa kalit gibira sa langit, si Pedro naglibog sa ingunahuna kung unsay kahulugan sa iyang damgo. Ang mga tao, bisag si Pedro na nagdamgo, hunaw na ilawa, nakaon na ni. Baboy na gini, kaon ta. So, ato na sulbaron. So, maunin nga Apostol Pablo, ayaw gubaa ang binuhat sa Dios tungod sa paggaon. Sa pagkatinuod malinis ang tanang butang, tinuod nga no. Ang mga vegetarian, sultihan ta mo ang orihinal nga pagkaon nga gitugot sa Dios. Gulay. Mabasa nato sa Genesis 1, versikulo 29. Unsa ingon sa Ginoo? Ang tanang o tanon, prutas, gulay, gibuhat ko kini aron alang kaninyo mahimong kalanon. Sa Genesis 9:4, ang karne og dugo dili gayud ninyo kini pagkanon. Subot ipasabot, sa unang panahon dili original diet sa tao nga gihatag sa Dios ang pagkaon og karne.
mabaka man na, mababoy ba na, isda ba na, dili. Pero sa naguba ang kalibutan tungod sa lunok, nahitabo nga daghan na ang mga tao sa kalibutan, ang Dios dagpaila sa iyong kaugalingon, ngadto sa mga katawhan, pinagigilhanan. Panahon sa lunok, gipasulod sa Dios ang mga mananap. Hinisisiyete ono ngadto sa Dios. Engon ang Dios Noe, sa mananap nga mahinlo, pito kaparisan. Sa hugaw, duhara kaparis. Pero wa pag giminsyon kung unsa ning mga mananapa sa hinisisiyete ang pito kaparis nga nagsulod nga hinlo o hugaw, duha kaparisan. Pag-abot sa Levitiko, gipadayag na sa Dios unsa di ay nga mananap ang hugaw o hinlo sa diha nga ang Dios naghatag nagbalaod nga pwede na ang iyang katawhan mukaon o karne nga upat o tiil nga mananap o pwede na mukaon o langgam o pwede na pod mukaon o isda. Kung isda manggaling, kung naas tubig, basta ingon sa Ginoo may himbis may kapay. Kining ingon sa Ginoo sa pagkatinuod malinis ang tanang butang tinuod na. Ang gulay limpyo na ipakaon. Ang baka, ang karniro, ang kanding, tanaw na to. O limpyo ba ni? Deuteronomio 14, basta ang Dios gani mga kapaglao maoy magsugo. Di na ginato na mag-question. Matod pa din niyo, Deuteronomio 14:4, kini mao ang mga mananap nga pagakanon ninyo. Ang baka, ang karniro, ang kanding, ang serbo, ang korso, lagsaw, oso, unicornyo, bakang ayalas o kakanding ayalas o ang may himbis o may kapay. Pangutana, linis ba na? Oo. Ang duha ka grupo kay naglalis man. Nga kami giligon sa pagtuo kay mga vegetarian mi. Ingon pod ang mukaon o baka, karniro o kanding o may himbis. Kami mo giligon kay nagkaon mig karne. Ingon ni Apostol Pablo, kamong duha, kanang inyong gilalisan pulos na mga mahinlo sa pagkatinuod malinis ang tanang butang. Wala iksuon giapil diha ang baboy. Kay ang baboy, matod pa sa utso, og ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak, apan wala magapangusap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo sa unod nila ni inidi mo magkaon, kay dulumtanan kini. Sato pa ang baboy, wa maapil kay hugaw. So, unsa may nahitabo, naglalis sila. Kadtong vegetarian o di-vegetarian, maunin ni Apostol Pablo, ayaw ninyo naglalisi kay kanang duha, ang gulay o ang isda, pulos na gitugot sa Dios. Ang inyo lang mga huna-huna, mga dinahumdahum, maoy problema. Sabtan ba nimo iksuon? Asa naman yung baboy nga giingon nimo? Matod pa ni Apostol Pablo, ayaw gubaa ang binuhat sa Dios tungod lang sa pagkaon. Sa pagkatinuod, malinis ang tanang butang. Katong butang nga linis, nga gitugot, linis gina. Ampo animo nagsadili ng gulay, hinlo gina. Baka, ampo animo nagsadili, hinlo ginang baka. Pero baboy, bisang pagkapila ka magluhod, kay baboy siya, gilitok sa Biblia nga hugaw, hurot na lang kag tuoan ng hinlo, pero kay hugaw, di gid sa mabutang linis. Ingon Apostol Pablo, sa pagkatinod malinis ang tanang butang, apan daotan ang buhat sa usa ka tawo nga nakapangdol oban pinaagi sa iyang pagkanon. Nga backslide namang uban, kay sige na maghinukmanay sa church, pamanay nahitabo karon maghinukmanay. 21, deha? Ang maayo, ingon Apostol Pablo, mao ang dili pagkaon og karne. O nya, matod pa sa atong tekster, nganong tiwasa nagbasa diha kay aron di mangalaglag ang tao kay sumala sa akong pagtuon. Ha? Sakto ang akong nabasahan. Kay daghay tigpaminaw sa inyong programa sa Hope Radio, mangalaglag. Kay wa nimo tiwasa og basa nga ang baboy ipakaon na. Nag-ingon magani sa Apostol Pablo, ang maayo, may pagdi na lang mo mga on o karni. Asa man ni Apostol Pablo ni Pabor, pagka-vegetarian,
Ngano, unsay naa sa vegetarianismo? Naa diha sa pagka-vegetarian. Una, ang sayote dali hilison. Dili na ka manginahanglan og usap, di na ka manginahanglan og daghang ipon. Usapon nimo og dili nang kanang munggos mga kaigsuonan, dili na magsapir ang imuhang tinai sa paghilis. Ikaduha, makakita rakadas kabagnutan ang mga galay, kamunggay. Diba? Pero karne, wa pata kahibalo kung mabalatianon ba na or dili. O isda manggaling, wa ta kahibalo kung sama anang mga tilapia nga page ang kinaon. Samtang ang galay, wa ginagi page mga kaigsuonan, kaong kagpaliya, wala gi page, gi hiloan lang. Gi, sa tawag anang, hilo para diha? Mga formalin ba ni? Or basta kay mga insecticide nga makahilo gyapon. Pero ang punto ba nga, yung una Apostol Pablo, ang maayo mo ang di pagkaog karni. Nga nun ni pabor si Apostol Pablo sa di pagkaog karni. Kaysa panahon ni Apostol Pablo, pagsulat niya nga to sa mga taga-Roma, ang mga hawdid to ang kumakaon og karni. Samtang ang mga vegetarian, mo ilang gisaway, luya huwagin mo pagtuo. Pati inyong nilakwan, luya na. Kaya di man mo mukha og karni, gulay-gulay raman mo, pila ramay kusog anang munggos. Di, nangabakslide. Iyon ni Apostol Pablo, ato ning usayon, kung ako'y pabuto ni Apostol Pablo, mas pa'y pagdinala mo mga ugkarni, aron nga di mo mga backslide. Pero lagi sa itong kadlawan karon, ang hawod na pong karon ang mga vegetarian sa natad sa pagtuo, nga naman, na ay mga vegetarian na mga upsyot nga maghukom, nga di malangit ang mukaon og karni, nga kanang manok. Kaya matod pa sa ilang leader-leader, kamong mga pastor sa kanang Adventist, sa misyon, may pang karabaw kay vegetarian pa. Kamo, nagsige mo gwali, wagin mo ma-vegetarian. Manay isyo lagi mga kaigsunan. Pero nga nung lalisan man, ingon ni Apostol Pablo, nga pulos na hindo, ang kabalo mo ang sinahitabo, ang vegetarian, nagwag mo vegetarian, ang naguba ang ilang relasyon. Maunay ngunay Apostol Pablo, ayaw ninyo gubaa ang binuhat sa Dios. Ang inyong relasyon, ayaw ninyo gdauta. Kay kanang inyong gipangkaon, pulos na gitugot sa Dios. Sabta ninyo, mga kaigsunan. Sumatod pa din he, ang pagtuo nga anaa kanimo, kupti kana. Diha lamang sa imong kaugalingon at ubangan sa Dios. So kung nag-vegetarian ka, imo ng relasyon sa Ginoo, kupti na pag-ayo. Kamu mga vegetarian na minaw karon, pag tinarong, tubangan sa Ginoo. Ayaw paghukom ni adtong nangaon og manok nga pugson gyud nato, di na nato pagihon sa atong lugar, di na nato tagdon, or ang nagkaon og karne nga gitugot sa Ginoo, di na pud maayo mo tagad sa mga vegetarian. Ayaw pagbutang og barrier kay maunay nahitabo sa una sa mga Hudiyo again sa mga hintil nga way mga circumcision. Kabalo mo ang mga hintil kaniadto. Muagi gani, nagkaon ang Hudiyo, iabo ang pagkaon, kay nalandungan sa niagi nga way tuli, mga kaigsunan. Walay circumcision. Gihimong barrier nila ang pagka-circumcision o wala. So, matod pa din he. Ang pagtuo nga nagahimo, kupti ka na, diya lamang sa imong kaugalingon at ubangan sa Dios. Malipayon ang tao nga walay ikahukom batok sa iyang kaugalingon tungod sa butang nga iyang ginauyunan. 23. Apan ang tao nga may pagduha-duha, mahitungod sa kanunon. Timani ang gigamit ha, dili dulumtanan, kanunon. Mahitungod sa kanunon, og unya mukaon siya ni ini, mahinukman siya sa silot. Kay ang iyang pagkaon, dili gumikan sa pagtuo, kay ang tanan nga dili gumikan sa pagtuo, kini sala.
nahitabo bitaw ni. Kaong kagbaka, gitugot sa Dios. Unya, isipon ni mo nga ang nagwa mo kaon, nakasala. Nakasala katubangan sa Ginoo, kay ni kaong kadili tungod sa pagtuo. Pero ang interpretation sa uban ani, mukaong kagbaboy nga naa kay pagtuo sa Dios, di ka malaglag, dili na mao mga kaigsuonan. Kay bisan pagkapila ka ni tuos Ginoo, pinalangga ko nga igsuon og hingkaong kagdulumtanan, basahan ninyo ang Isaiah 65:3-4, bisan gani ni higop kag sabaw, ang Dios gani imong gihagit sa pagkasuko. Busa igsuon, sorry gyud kaayo nga mao gid na ang pag-interpretar nga tinuod. Bahala og di ka mudawat ana. Pero akong gibasa ang mga bersikulo imong gihatag, wagyo ko kitag baboy nga nagyong Ginoo pangaon na mugbaboy. Kay dili gid mahitabo nga ang Dios mag-usab sing balaod. Ngano man sa Salmo 89:34 nagkanayon, dili ko pagalapason ang akong tugon, ni pagailisdan ang mga butang nga migula na sa akong mga ngabil. Ang Dios dili changeable minded. Pagingon sa Ginoo ang baboy hugaw, hugaw gina. Pagingon sa Ginoo ang baka hinlo, hinlo gina mga kaigsoonan. Di na gina niya usbon. Ang daotan diha kun maghinukmanay na. Pero kami nga nagsulting ang baboy, mulaglag ang nagkaon, wala may maghukom. Ang Dios mo'y naghatag og pasidaan. Sumala sa Isaias 66:15-17. Salamat kaayo sa pagpaminaw, Sister Ellen Varian, gikan sa New York, Sister Annie Castardo Rayos, Sister Ellen Marianito, Sister Hementisa, salamat igsuon sa pagpaminaw uban pa nato nga mga higala, mga suking tigpaminaw. Okay, salamat kayong tanan mga kapaglaom sa inyong pagsunod sa mga programa sa Hope Radio. Ato mga Facebook viewers, ayaw mo kalimot pag-share ni ini. Pabanggi po sa akong partner, kapaglaom Jay Lidris, kapaglaom Joe Asuliba. Sa transmitter, kapaglaom Bong Maglangit. Kapaglaom Ronel Malwinda, inyong higalas kanunay. Kapaglaom Dante Villas, magkuyog na punta mga igsoon karong alas 6 hangtod sa alas 7. Ang atong pagbanag-uban, atong siradan sa pag-ampo. Ginoong Dios, salamat sa imong mga pulong, naghatag ka namo kadasig, samtang kami naghulat nimo. Pagote Ginoo nga mariporma mong kinabuhi,
Mahimo kami nga tinuod imong mga katawhan. Salamat sa kaluwasan nga among nadawat gikan kanimo. Isalig namo ang tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Sa mga katawan na naglunang sa kasalanan, ang Hope Radio, kita asan sa pagminsahi sa kamaturan, ang Hope Radio. Sa kanunay kasigunta ng atong pagtuo diha sa Ginoo. Niining panahuna kay si Jesus mo balik na. Ang Hope Radio, kita asan sa pagminsahi sa kamatuoran.